May balik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ganiya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni David. Ikaw ug ako ang tagiyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili! Kung ikaw pag-usab! Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna, ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi, ang urom sa kamatuuran. Urom, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. O karon sa atong sugilanon, urom. Buhi ko! Buhi ko! Ay, kado. Ay, kadungog niya ay. Kinsa na kanakop niya? Nagkamatag ko sa singgit! Kinsa! Bitaw, boss. Di pa siya din, he. Susiya! Kailangan na mabalik na ako sa bayan. Pagita! Mian. Uy, Paulo, ka sa mga. Si Mian, nagadungog ko sa iyang singgit pa. Ni Arasas Dol. Paulo, pagmata, pagmata. Usa ka ba nagmata na ko? Ang imong lawas, oo. Pero ang imong galamhan, wa pa. Nagdamgo kang mian. Misinggit sabay. Nagpasabot lang nga na asas kakuyaw. Kinahanglan nga tabangan ko siya. Asa mo mo manadtua? Naibaw ka? Wa. Pero ni Arasas Dol. Gibati kong ni Aras siya. Dugay ka na nagsulti, ana. Pero hangtod ron, wa pa ni mo siya makita. Maubitong pangitaon ko siya. Eh, time pa. Baby, kuyog ko. Wat ako. Anong wapay balitahan doon ka man? Hayon sa mga, ha? Anong wapay dadaan rin ako sa mga?
pasada. Sige, buhat mo. Susihakin siya nila na kanakop kang mayan. Ang gani! Noy, Ako na natawagan. gi-off mo ang imong cellphone. Usa? Si Maron kinahara makita siya mayan. Padali! Sunod! Oh, ako na lagi natawagan ng mga tao, boss. Kung di ninyo makita siya mayan, may manubag. Bayaran ni Martin kining tinangna. Bumalik ko sa lago. Huwatong mo dito, uban kang mayan. Kung di ninyo sa mana, si Martin ang manubag. Ang hayop. Diba nila? Nahibaw ko, di ala din hisimian. Di ka na din himian, nahibaw ko niyan. Dili ka mag-iikyas, masakpan ka. Dili ka makatabok sa bigas. Taas ang paril, baga. Labaw sa tanan, may kuryente ang alambre sa buo. Kung pagkamatay ka, una-una ang imong gisabag. Dili mo mahimong paksyo ng imong gisabag. Dili ba mayan? Boss, isa ba yung istorya mo? Gago! Nakahila mo! Di ba ako sibuhat ko? Padayon mo pagkakita kami yan. Anto na ko magbawag sa langot. Ianjam ko lang si Martin. Si tatay. Tingali ko sa iyang buhaton kang tatay. Noy, Cardo. Noy, ngano gihatag mo na ko ang imong cellphone? Tawag ko ginapang ay doon ko ay Martin. At tuon mo si Tatay Martin. Sige, sige, Noy. Salamat. Pero Noy, asa man kumuaki? Hindi ka lang. Tawag ko ginapang. Dali. Noy! Noy! Ito na si Ricardo. Kinanatawgon ko si Paulo. Uy, masa pa itong iyang numero? Out of reach. Hain man ka si Paulo. Ganawa man siya motubag sa cellphone. Tingalig na katog na. Saan man ako ni ini? Ako kamemorya sa numero sa cellphone ni Rachi. O ni Ninong. Gusto, manawag ko sa landline sa Villa Mariano. Ay, salamat din taon nga namalik ta din sa bahay. Magkuha lang ko sa kong cellphone. Importante ito. Oh, ang telepono. Tubagaw na. Ako na lang. Hello. Paulo! Oh, Mian. Paulo! Tabang ako! Kuha ako diri! Mian. Salamat sa Ginoo. Nahadlok ko! Nahadlok ko! Si Mian bay? Mian, ay kanok. Hain ka. Sulti ko. Hain ka. Huwag ko maipaw. Hain ako napita. Pero niara ko sa dool. Nakita ko ng paril sa pilihan. Pa! Si Mian pa! Nanawag! Sulti ko. Hain ng dipita. Anaon ka. Diaz! Mian! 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 Mian, hain ka! Hain ka! Mian! Hello! Mian! Mian, hello! Paulo! Paulo! Oh, Naputol. oo, Wala sana. siya.
Bisingit siya niya, kalit lang nga naputol. Sakpan tingali. Oh, unsa? Unsa iyang sulti, ha? Hain siya. Nasultihan ka ba niya kung hain siya? Wa. Si Mian nagkinahanglan siya sa kumparabang. Nagkinahanglan siya na ako. Bay, kalma lang, bay. Namiligro siya. Niyara siya sa dool. Wa ko masayop. Niyara siya. Ningon siya nga, makita rin niya ang paril sa Villa Mariano. Okay. Maayo kay ka ng clue, ha? Nahibaw ta asa ta magsugod. Men! Dali mo! Sir Bandong. Oy! Anong naaga na sa Sir Martin? Nakikinas kang dapit sa iyong anak? Ha? Sir Bandong. Sumayan. Hain sumayan. Ayaw ka malaga. Nasakpan na mo siya. Sa diri mo doon kayo, taduon mo sa diri. O, Carlo. Niya ka na diay. Tuwa, nagkuha kang miyan. Carlo, kaganihan ka diri? Mayan, anak! Uy! Diya ka na diya, miyan. Nakita Mayo kay diya ka na. Nakita na mo siya, boss. Maayo kayo. Maayo yun na nawang pag-spell cellphone, boss. Unsa na naman sa cellphone? Kakita cellphone? May naghatag ng cellphone? Kinsang traidor naghatag ng cellphone? Kinsa? Kinsa naghatag niya? Ha? Kinsa? Ako. Ikaw? Kasi tuntuhon mo, Martin. Nahibaw kong ignorante ka ng mga butanga, no? Usap pa, wak ka cellphone. Nasayop ka, Sir Bandong. May cellphone ko. Taod-taod nang wa ka makakita na ko kay nagtago-tago ka. Dako ang kausaban niya. Ida sa panahon sa among kinabuhi ni Mayan. Usana ni Ana, ang paggamit sa cellphone niya, hinatag sa ako anak. Kasi matuntuhon mo, ha? Dihang nasod ka din eh. Una ka ng hilngon sa akong mga tao. Nakikita mo mag-cellphone si Martin? Ha? Hoy! Boss, oy. Imposibleng daw na, boss. Ang ginanaman ka. Nakita mo na, Martin? Natural, akong taguon. Nahibaw kong una ka na ninyong kuhaon. Di ko hungog nga ipakita ko ang cellphone sa imong mga tao. Ako, mga tao? Kung mao ka na, nag-traidor ka na gidain na ako. Dili ko na ikaw tao, Martin. Sukad ko mahibaw ang dautan mong tinguha sa akong anak. Di mo na ako tao. Dautan? Martin? Martin? Oh, nung gano'n ang tinguha ko kang Mayan. Gusto ko siyang mahimong asawa. Gusto ko ikaw nga mahimong ughangan. Ano nakaingon ka mga dautan ang tinguha ko? Ha? Gusto mo siyang pahimuslan. Nalimot ka sa gibuhat mo sa pag-imbitar mo kang Mayan. Kunwa pa sila si Paring Jace. Hayan, napahimuslan mo na si Mayan. Nagtuhukang dili ko mo lampos. Ha, Martin? Nahibaw na sila. Nahibaw na silang niyata din eh. Nalimot ka. May cellphone ko. Kinsa itong tuhon mo? Kung tinuod ang gingon mo, dugay na untas ng misong din eh.
Usa pa, Martin. Kung tinuod nga may dakag cellphones pagsuot mo din karong mga higayon na wa na na'y baterya. Pero sa giingon si Maron, kapag gitawgan si Mian yung nakita nila, nagpasabot lang kapag laing traidor. Oo. Tinuod na, boss. Hain gigamit ang cellphone. Mahibawaan na to kinsang traidor pinaagi na. Hain cellphone, oy. Uy, ko! Hain ang cellphone. Ayaw ko! Ambi! Okay, boss. Gisagba ka, boss. Okay, boss. Ano, gidungagan man noon ni mo, boss? Humog ka! Ganong gihikap mo si Mian? Ako lang ang may katungod sa maghikap ka niya. Nakasabot ka? Boss, lain ang akong hikap, boss. Huwag na Malaysia. Ay, boss. Gago! Ay, sakit. Ay. Ano ba sakit? Ni Marco, ako pa tutuhon mo. Ako pa tutuhon mo? Huwag Malaysia niya. Tay pagod, boss. Nganong napunta man sa Malaysia ang akong gipangita nga cellphone man, boss. May anha ng cellphone. Kilapay ko na. Dili ko hungog nga magtinar ko ni ato. Okay. Bright ka man kay. Bright ka. Natural nga mo na ibuhaton mo. Pero gawas ka bright ka. Nahibaw kong buutan ka. Di ba? Mia? Busa sutihan ko ni mo kung kinsa ang naghatag ni mo sa cellphone. Di ba? Sir. Huwag masakitan mi ay kung mutugan ka. Kinsa ang traitor din. Mutugaan ko. Mutugaan ko, sir. Kana ba? Sige. Sulti mi ani. Kinsa sa kumagsako pa naghatag nimo sa cellphone. Mayan, ayaw siya Hila natin! Nahibaw ka ba kinsa unsi buhaton ko sa mga taong tabian? Putlan ko sa dila. Sama sa gibuhat ko ni Pedro. Mga hilong! Kung di gusto nga putlan kasi mong dila! O sa may mahapot mo mayan? Sulti na! Kinsa'y naghatag sa cellphone? Boss, kapag dugay pa tali ni boss, ayan, maabdan na nila. Ilangay-langay lang ni Anong Mian, aron maabdan tali ni Paulo. Hilom! Pagtabi, ha? Ayaw yun pagtabi, Martin, kung di kapangutan ko na. Hilom! siya maron. Kinsay sa'yo? May agibutan na taka. Ayaw pagtugan, Mayan. Panimaslan ka, konsultihan mo si Sir Servando. Okay. Saan ko ni mo, Mia? Dili na mahita mo. Kamong tanong. Dili na mahita mo. Ibutang sa yuta ang tanan ninyong hinagiman. Sige na. Udang! Nga naman, boss. Para ba siguro ko? O baka sabi ko sa Mia, ngaway mo hilamutan niya. Sige na! Sagun ni boss. Malanga naman nun tinuod ari boss. Gago! Ibutang ang imong hinagiman. Oo, boss. Kamo, kung sabi ka ba umuto nyo? Ibutang sa yuta ang inyong hinagiman! Ikaw, Cardo. Ngano mo pa na mo ibutang sa yuta ang imong hinagiman? Karon may suti ko. Kinsa ang traidor ka naghatag nimo sa cellphone? May laing kondisyon, Sir Servando. Yun na pa. Nga naman ikaw na mahinuon na buhatag kong kondisyon. Ako
Masuot ang trabaho miyan. Kinahanglan tumanan mo kining kondisyon. Sige. Unsa ka? Pagawas sa si tatay din. Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Recording technician Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.